14 ka mga individual nga nagtari-tari gikan sa nagkaniyang lugar sa Bukidnon, sikop sa managlahing operasyon sa kapulisan. Sabungan giguba sa otoridad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa gihimong anti-illegal gambling operation sa kapulisan sa Lantapan Municipal Police Station, nadakpan kining 11 ka mga individual nga nagpahigayon og illegal nga tari-tari sa Proxete, Barangay Basak. Among operasyon natigayon subay na usab sa sumbong sa nagpakabanang katawhan. Atol sa operasyon, na-recover ang 6 ka manok panabong ug kwartang pangsugal. Sa Pangantukan, Bukidnon, nadakpan kining sabungero nga si Rodel Alibio, 32 anyos, human na atlang nanabong sa Prok 1 Barangay Bangahan, samtang ang uban nakasibat. Nakuha gikan sa lugar ang 5 ka manok panabong. Paghawa sa mga pulis, namalik ra usab ang mga sabungero. Hinungdan nga sa pagresponde og balik sa otoridad, giguba na niini ang maong sabungan. Samtang sa Manolo Fortis, Bukidnon, laing 2 ka mga sabungero ang nadakpan nga nagtari-tari sa Prok 5, Barangay Montibugao. Ang nadakpan na ilan nga sila Jimmy Toyong, 65 anyos, o Wilito Toyong, 54 anyos. Nakuha sa duha ang mga manok panabong og bet money. Ang mga dinakpan ana sa kustodiya sa kapulisan ug pasakahan og kasong paglapas sa Presidential Decree No. 1602 o illegal gambling. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.